Mga kapulisan sa Region 10, Northern Mindanao, nagtigi sa Civil Disturbance Management kung na CDM competition. Kipahigayon sa Pelayo Sports Center sa Cagayan de Oro City ang Civil Disturbance Management kung na CDM demonstration and competition. Gisalmutan kini sa management unit nga naglangkob sa Cagayan de Oro Police Office, Bukidnon Police Office, Iligan Police Office, Misamis Oriental Police ug Misamis Occidental Police. Tumong sa Police Regional Office 10 nga magbansay o mabansay ang kahanas sa mga CDM units pinagi sa kompetisyon ug sa katapusan gideklarang mananaog ang Bukidnon Police Office. Maximum tolerance, no, kasi we always see mga violent dispersal. So by engaging in this kind of exercise, makita nato nga pwede nato ma-control nato atong emotion. Usually kita nga nata sa PNP and then armed ta, lisod kaayo nga madala ta sa atong emotion. So we have to train our men para pag-abot pod sa mga actual scenario, dili pod ta basta-basta mo gamit og armas, no. Kailangan lang nato og ang peaceful peaceful intervention og walay violence.